Paita niyo, giatay ng style lang eh. Wa kita na dawat eh. Buset, ay katawa. Ilanan. Di man na diri sa City Hall ay mga playog kuan day dayok. Dahil sa una ni nato ni ron, wa kay pangwartahan eh. Pas mo yung tani. Kira mang good. Huy, saan si katawa-katawa ni mo? Diya, wa ka na goal. Watan dawat. Sa mga papulay, pag samok-samok niya, kinatay ka chat. Kasi man yun ang kachat ni mo. Pura man narigatika. Classmate, ako sa una, good. Classmates, gila po tanaw Ang news ba? Puso Sa mo- high school. Chat me, kay Broken, lagi siya, Saan nasa nagchat something. ninyo? Kuan ra, kaya ako nasa diri sa downtown. Taon. Naginusara ba? Kasi dahil kita tara. Yes, patanaw na ko daw, patanaw na ko na. Wala ko na, oh. Hulo. O paano ay pasuroy. Kaila ka na. Kailo. Binuang ni ko mo to oy. Sorry ka. Close gani kay Mino. Amot karon kay murag nang kuan man siya, murag namin ni problema ba, murag kailangan siya makipagkita sa kuha. So magkita mo ron. Oh. Ikaw diya sa likod Hurot ka, ha? Hurot na jud akong bilib si mo og magkita mo na. Pantay ka. Lagi hurot akong bilib si mo. Pakita on di karon sa mga style sa mga pugi. Bantay bitaw ha. Kasabok. Tigkamay ka Salay na. ka. Pakita ni. Okay na na. Tara, tara. Lapag kabaw. Tara. Awan ni Ron. Asa naman siya, bay? Pre. Jika pre oh. Papahaw eh. Ang tagaan ko pa. Sila ka na. Tagan. Wag kayo kailan mo mga bantay na ko. Papahaw na niyo eh. May tanaw ang picture ba? Mauna. Mauna mo, Miyos. Mauna ko kakita ron. Potek ka may hurot na jud ako bilib si mo ah. Doon lang ba na to? Sure jud ka mauna. Lagi na. Lagi si Sino, Rio. sino? Si Rio. Tanaw si Rio. Ang Mao jud bay bilib ka. kuan ganino mo kay si Rian no. Papuwa sa buwag oy. Ay, kaya atong dolon. Tara siya. Puro magpapuloy yun. Buwag na. Tarong bayak ko. Papahaw na uy. Lagi. Tarong niya. Gusto mo na yung nilakwan tarong na muram kagbaki na piyang na chika oh. Hindi nga naman ko mga professionals. Sinners. Ay, gapa kayo no? Hi. Hello. Gopal na niyo eh. Yung wag ikilig. Kaya sagpaod ko. Aga ka. Kate ka. Kupis mo ba na to? Tara na. Kupo no. Padugay-dugay. Ay, pag formal di pa sabi ay ko pakulawi do. Ang tarong lagi ko, nausa naman ka. Tara na. Antay juga do. Hi Ria. Hi. Ay, hi! Di ba ikaw itong nakaingit ng grade 1? Di ba? Kaya gitagagagban yung lawa. Uy, Wala na akong ipagawa sa maestrato. kulang ka. Ya, musta na kariya yung life ron? Okay nang gihapon. Ikaw? Kira sa Japon, mawala na ni Japon. Da-apply may trabaho, may nadawat. Asa mo karon? Sa kuan. Dili lang, baktas-baktas. Nya, nag-chat man ka nga, sad ka. So, gadto tika. Unya, ikaw karon Ria, asa nga karon? Day. Ano ko ni? Medyo stress mo. Karon ako yung problema. Pag gusto ko mag-anwin, maglakaw-lakaw, palayo. Tama ganyan ang desisyon. Pag nakay problema, anwin ganyan ang solusyon. Karon gani, kamo. Pwede mo? Makat mo? Sabay, minimo? Oo. Stay na ako, amigo na ko ha. Anwin daw mo. Anuin, si mong mata nga. Wako'y kwarta. Yung sabay, uy. Ay, sabay na mo. Tagod in. Sabay nga. Sa may nang-invite. Siya naman na. Siya lagi nag-invite lagi. Pero wa tayong kwarta maulaw Yan, pa. lagi nang gasto na lagi. Ay, nagkabala ka pa po. Ay, di ba, chika, buya na. Dapat lalaki ang mo gasto. Nausa naman ka, uy. Na, bahala ka mo, sabay ko. Ay, ikaw, sabay ka. Bahala ka. Sabay lang na to eh. Di lagi. Arya mo, sabay mi Ria. Mo sabay mi. Takali. Sige ba, gani? Oh, okay lang. Sige ko na. Sige ba? Para malingaw po ka ba, at least na kayo makapag-ako sa imong gibati. Good shit ka. Sige ba? Good shit. Good shit ka. Tara, let's go! Pagpurma na. Let's go. Formal, basta jugoy kwarta, mapasubo ka niya. Jaga-jaga lang, ikaw papulay lang. Sagpaon dyan dayok, buwang ka. Tara, naisig ko. Reklamo diya. Eh, Let's go, guys! Hurry up! oh, sabay na ka no. Tara, toy. Sabay na no. Tara ba? Pagdali ba? Dugay. Tara na. Dugay mo. Uban lagi ko. Awa oh. Steve, matali. Pagkong sinas ni mo, be. Unsa naman yung matali niya? Ako naman yung kuwag sa nila siya ako, ani. Ikaw na. Tara na, kayong nakot ka. Ani, ma. Alam ko yun, dali. Dali lang. Dali ba? Di ba, biyanin sa nila sa? Matali nga. Di mo biyanin sa nila sa kuno nila sa apil, ani. Hi.
Hi. Gahi, patog kayo. Sunod yung. Saba dia ba? Dali na, pre. Sunod na to. Tayo yung bataan eh. Yati di. Ako di ba? Ay, ignorante yung bataan eh. Gagay kayo ibuang ka. Gahi, ganun mata. Hello. Hi mga dam. Dam, ay muntag dam. Dali na. Nakasingon mo? Smells so fishy. What is that? Oo, di pa play. Taan mo Kasi baho nga. Naligo ko ganina. Ay, ron dalhin mo kakandigon diri. Baho kayo mong dayo ko. Laboy na. Mag-stop sa deribi kay ninot kay ang view. Pre, dre, ko ha. Bili ni mo ang salilas dito ha. O, dyan yung ginahanap ko. Then, na-destroy yung view. Na ay dagat. Makapawalag problema. Makalingaw, Jude pa. Nakita, oy. Smells so bad. My God. Lain kay ka, gusto ko makatanaw sa imong dagway no. Usa makatanan sa akong dagwan. Saan yung pagkatanaw nga si photos gani? Hes, Ken, sige ra kagrason. Ano ko ganahe dere? Tara na. Mali na lang ta, napa may gwapong view dito unahan. O, tara na. Sa'yo lang ako naging ganito. Para bang nasira ulo ko. Pader ng puso ko'y unti-unting bumibigay. Sinisira mo. Tagal kong malas sa pagmamahal. Ilang beses nang nasasaktan. Sana'y di na maulit ang dati. Ayoko na munang maulit ang dati. Sa'yo lang upaliw. Sa'yo lang nagkaganito. Sa'yo lang naramdaman ng puso ko lahat. Sa'yo lang ako naging ganito. Ngumingiti sa alaala mo. Kahit na mag-isa, pag naiisip kita, nabibitin lang ako. Sa'yo lang upaliw. Sa'yo lang nagkaganito. Sa'yo lang naramdaman ng puso ko lahat. Sa'yo lang napaliw. Nagkaganito. Di ko nga nag-stars eh. Suran be. Hiyapon kaya ako nino. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Loh. 3 ako na ako. Salabot na rin. Lulo na ko be. Hi, dam. Hi, dam. Sa drinks, dam. No, thank you. I'm good. Iya. Uy. Oh, mansin be. Nansa ka? Nansa ka? Naghilak lagi ka? Wala, sakit lang kumanta. Sikate, kaya naghilak mang gani ka. Okay rin na, kung naka problema, pwede nimo na i-share sa kuha. Dili man na dautan ng hilak.
Wala man, di naman nasala nga ipagawas ninyo yung gibati sa laing tao. Sa na, pwede mo na share. Okay. Naon sa dito mga amiga dam. Why? Wala lang, nakatalong ko kay sad mo gisag nang. She have a problem with her boyfriend. Let her be. Just give her a time. Are you interested in her? Dili dam. Nakatalong lang ko kay kuan mo gud kinang mugot kisa murag dako kay jud dala-dala nga problema. Narapod niya ang istorya sila sa kuan barkada kay how do mo kuan comfort. Hindi na to siya makamove on ra to. Single pa kadam. Yes? Why? Pwede mo nguyab si mo. Actually, study first mungod ko. Study first. Summer man ron. Ah, sorry. Summer man diyan. Actually, allow kog mga manliligaw, but dili sa imo ha. Sige dam, kasi nako. Kuha na ako ni kay inutang ben ako mo. Bitaw riya kung nakay problema, pwede man nimo i-share sa ako ah. Ano na ko maminaw gud? Dire ko? Okay lang. Seryoso? Di ako pero hawa sa. Joke lang. Seryoso? Pwede kong tapad. Bitaw ba ganihar ako didto and then nakapansin ko sa imo nga ganihar po ka diri. Nya nakita na ko ka nga murag naghilak ka. Naghilak ka? Oo. Wala. Hilak ko. Naghilak nga naman. Wala ko. Problema lang din. Problema na. lang man isa ko. Oh, normal lang man pero kung ikaw kung gusto nimo i-share sa ko okay lang pod. Nya kung gusto po ka nga ikaw lang isa, pwede ra pa kumuhawa. Gusto ko na ako story. Okay lang? Okay lang man, naraman po ko diri. Panday ka nang anong diri imong gusto adtuan sa dagat? Ang dagat ng Gudken. Kita ka ng balud. Oo, kita. Kanang balud ng Gudken, mura na siya problema. Oo, bakit? Sahay, pag naduol sa imo ha, i-allow lang na yung bunga. Kagaya ng kalon. Sanay ka lang sa alon. Kahit pa ulit-ulit, balik-balik mo na siya kaya at least kais ang gibati ba? Tama Like, po. No? peaceful ang yung gibati ba? Murag wala kay laing madungog kundi ang ano lang si dagat. Maong gusto ka diri. Kita ka na riya. Mao doon ay pinakadako nga stars sa tibuok universe. Kana. Nice kay no. Pero tanawo na to siya diri sa Earth. Kuan lang siya kanang gamay lang gyapon siya no. Siguro yung ana lang siguro ang problema sa tao no. Depende lang siguro na kung saan na to siya pagtanaw. Oo. So mo na ako para sa kuha kung unsay problema nimo. Nara sa imo kung saan nimo pilantaw. Okay? Thank you, Ken. Para sa asa. Thank you for tonight. Kay naka-feel ko comfort and someone na uminaw sa kuha and nag-advise at the same time. Ako ay mo siyang help sa kuha na tagaan ko isip na Oo. Siguro kuan lang. Nagtagpo ta karon kay para lang siguro sa imong problema. Ana. Then willing lang man pud ko nga maminaw sa imong og dili kay judge kung unsay panghitabo sa imong life. Starya bisig nga ni lang ko. Maligya lang ko, yung pobre ko. Handam ko maminaw sa iyong problema. Appear. thank you, Ken. Hawakan mo ang aking kamay para luman kaya kinakatay. Nag-enjoy ka kanina. Sakto lang. Para sa mo muli. Maybe later.
Okay. Excuse ha, kay ninanawag. Sige, take your time. Hello, Yang. Oh, hello. Nasi Rhea. Yes, kawaban ako siya. Nakasala mo ko siya. Mm. Gusto lang ako mag-settle ba. Again? Asa mo ron, Yang? Oh, nagdagat. Kasi mapas na lang ko. Are you sure? Ato na lang tamo dira. Okay, okay. Mabunta ko ninyo ha. Okay, okay. See you later. Sige, sige, salamat. Rhea, nalingaw ka sa dagat. Oo, basta ikaw. Good shit. Ito no, gwapo mo king dagat din no. Sulit kay ba no? Nakarelax ka ayo. Basig pon, basig bubalik ka diri. Sure ba? Oo. Sabi gapon ka? Ikaw kung pasabayan ko nimo, Hindi ba? Balik na dito. Kaya nang dili na ulan. Ulan mang good. gani. Pero sunod, pagting init na, balik ka diri. Good shit. Here. Excuse me. Wait. Ito din ex. Do you know mo ko siya? Wala. Isang dangay. Rhea, mag-excuse ako. Toy, kabalo na ka? Na siya yab. Oo. Kabalo lang ko Pabs. Mo ay na lang ingon Pabs kasi sagpa ka. Nung sa naman ka, karamay man ta diri kay amigo ko nimo. Di ay sa ko Pabs. Bala ka makulatan ka yung palaban sa kuha. Ken, nalain ka sa kuha. Ken. Ken. Saan ka? Ay ko buniti. Ken? Turi ako ba? Ken. Ken. Uy, wait na. Rhea mo ne? Will, ayaw pag ana, Will. Ayaw pag binastos ba? Ayaw pag inanas ako atubangan. Tinawar akong kukuha na hugaw kayo. Usa pa dili po ni pangbata ng mga liguanan diri kay ngano dala-dala makapapa. Amigo na ko na. Tinawar ko na mo sarili murag dili mo kaya buhion. Toy. Ria! Kaya ako ba? Sa pa naman Rhea, yung sa pa yung stress ako ah. Let me explain. Explain ako kay mo yung gitabo. Ayaw na Explain pag-react. nga nagsulti ka ato, wala ka nagsulti sa kuha nga ato man di naman di kay uyab. Tapos nagsikswita dito sa dagat. Lahi mo ko din itabo. Ano ba explain Rhea? Ay na explain. Ikaw ano mo pagsabot na hindi na pa-explain sa imong tarong. Hindi na kailangan explanation sa imo. Lakaw na lang. Okay, fine. Ria, kasi maayos pa nato ni Ria. Ria! Ayaw.